Panagipangita sa kapulisan ang suspitsado nga mipatay sa bana ug asawa dito sa lungsod sa Dalaget. Adunay update live si Nico Serino. Nico? Yes ba, padayon pa karon ang hot pursuit operation nga gihimo sa kapulisan paglocate niining mga suspitsado sa duguon nga krimen nga hitabo sa Bukirang Bahin sa Dalaget kagabi. Pasado alas 9 kagabi napalgan nga nagbuyod na sulod mismo sa ilang panimay kining mga biktima nga giilang si Servando Ramos 57 anyos ug ang iyang asawa nga si Ana Maria Grace. Ang duha ka mga biktima sa pagpanunggab sulod mismo sa ilang panimay kundiin naluwas ang 12 anyos nga bata ang babay nga sinagop sa mga biktima. Ang insidente gireport sa bata nga nakalingkawas sa mga suspitsyado human sab kini matud panadunggaban sab mismo sa suspect nga paikyas na sa ilang Pinoy-anan. Sa investigasyon sa kapulisan gikataho nga may duha ka mga lalaki nga kaila rasab sa mga biktima nga nangadto sa maong panimay og nanuktok kagabi. Gikataho ang tuyo nila kay mobaylo og kwarta kay ang amahan sa usa sa mga suspect na ospital man mao nga manginahanglan sila og kwarta sa Pampa Hospital. So gituuhan nga gitulis kining mga biktima gumikan kay dako-dakong kantidad sab sa kwarta ang nawala gikan sa ilang Pinoy-anan. Giila ang mga suspect sa krimen nga sila si Alejandro Habagat alias Alo 25 anyos mao kini siya ang katong batan-on ug ang iyang uyuan nga si Antonino Habagat alias Dodong. Kaila rasab kining mga suspitsado sa biktima kay matud pa usahay mo dangop sab kini sa ilang Pinoy-anan. Kining namatay nga lalaki nga si Servando usa ni siya ka kanhi barangay councilor sa barangay Langkas sa lungsod sa Dalaget. Medyo distansya gini siya bab ang gilayon gikan mismo sa town proper gibanabanang 12 ngadto sa 15 kilometros ang gilayon gikan sa poblasyon area. Sa pagkakaron padayon pa ang gihimo nga hot pursuit operation sa kapulisan aron paglocate niining duha ka mga suspect nga personal nga giila ni atong 12 anyos nga bata nga survivor sa insidente. Ang bata nga nadunggaban og naigo sa iyang kuto-kuto nadala sa usa ka tambalanan human magpakitabang kini sa usa ka barangay official sab sa dapit. Sa pagkakaron ana-ana sa usa ka pribado nga tambalanan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ang maong bata. Matud ni Chief Inspector Roland Alicer, ang hepe sa Dalaget Police Station nga padayon ang ilang gihimo nga pagpangita karon gibalikan sa ilang mga personnel ang bukid ug duna sa pipila ka mga strategic areas dinhi sa Cebu nga ilang gisuwayan og follow up og monitor aron paglocate niining mga suspitsado sa duguon nga insidente kagabi. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.